dito na sa mga guys, yung sponsor na sa na ikas nun karon. So bali ni sa mo ang pag biyahe ron guys. So let's go. Kamong duha, tumanon ba ninyo ang pag-agap sa mga anak nga gihatag o gihatag pa sa Dios diha kaninyo aron mahimo sila nga buutan og maayo nga Kristiyanos? Opo. Father. Eugenie o Grotsili, samlit buot gayud kamo nga magminyo pagunitay kamo sa inyong mga kamot. O ipahayag ang inyong tuyo at tubangan sa Dios ug sa iyang simbahan. Grotsili, kini si Eugenie nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Opo, Father. Uyon ka ba nga iyang asawa? Opo, Father. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Opo, Father. Ikaw, Eugenie, kini si Rothschild nga niya karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Opo, Father. Uyon ka ba nga iyang bana? Opo, Father. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Opo, Father. Sige, paduol mong duha sa microphone, ya, kusga ang tingog, sabat nako. Itugot Ginoo Tawag Ginoo. nga kami magkahiusa Kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna. sa singkasing Sukad karong adlaw, karong adlaw. bisan unsay mahitabo, Isa sa unsay mahitabo. maayo o dautan, Maayo o sa kahamugaway o kapitos, gaway o kapito. sa sakit o sa maayong panglawas, Sa sakit o mayong banlaw. hangtod ang kamatayon mo bulag ka namo. Angtod ang kamatayon mo'y mulat namo. Okay. So, ini kalimtihan. Itong gihimo sa ngalang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa Diyos nga nagawad sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Paragi kami sa Sa Pagsago sa Rothschild, higugmaa si Eugenie ang imong bana. Pagpinuutan nga asawa padayon diha sa kalig-on sa imong pagtuo paghigugma o kinabuhi nga kasantos. Ikaw sa Eugenie, higugma ang imong asawa si Rothschild. Maingon nga si Kristo na higugma sa iyang simbahan o pagpakiguban kaniya diha sa imong santos nga kinabuhi nga duna gayoy kahadlok sa Dios. Ang Ginoo maana kaninyo. Ana usab kani. O manalangin kaninyong makagagahom nga Dios. Iyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Karon mga igsuon, ato nang saksihan ang ilang first sacramental kiss. Ato sila hatagan sa masipang pagpa. Okay. Pila ka minutos man. Sige, 1, 2, 3, go. Para magkulbaan si God. Congratulations! Wow! Sweet! Congratulations, masipang pakpak ni Eugenie o Rothschild. Oh, nahaman na dyan ang Picture kasal. sa Hello. Ano lang mga anak. Congratulations! Ala ay, formal kayo sila ay. Kumana ang kasal, mamauli namin. Uli namin sa gaang, sa bukid.